everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Naibaw ko nga blanco na sabon niya ang kapulisan. Bahin sa posibleng lead nining kasuha. Apan ako, ang mga kamot sa esquadro, maoy mohatag sa mga inosenteng biktima ug hustisya. Ang mga kamot sa esquadro ba'y hustisya sa mga linupigan. Ang iyang kabangis, balaog nga gikadlukan sa mga malupigon. Ako, ang esquadro, mao ang pikas mata sa hustisya. Samtang ang pikas mata niini, iya sa butang nga sistema. Misael, by Sarge, excuse na ninyo, ha? Masakaon ako sa taas. Akong ipahuway sa kwarto kinikalabat sa kong oo. Oh, padayon lang, Aliyah. Kinahanglan yun yung dublihon nato ang atong pag-amping by Sarge. Bay, kung iyan ra alang ni Major Gaspar ang paghipo sa mga inusinti nga way labot. Masa ato pa, dili posible nga mausad niya ka na akong dangatan, bay. Oras nga mahugo sa mga kamot ni Major Gaspar. Mabitaw nga kinahanglan yung dublihon nato ang atong pag-amping. Andam sa ko, bay. Oh. Gusto na sa kumapas ni Bay Jam nga tuwa na. Nag-una na nako. By Sarge. Sorry, bay, ha. Hinumduman na hinuunti ka ni Bay Jam. Kalit na ni Santop sa akong na bay. Gusto na niya na, by Sarge. Ligo na. Usbo na ko, bay. Sorry kayo. Mau ba? Huwag ka na di trabaho. Okay. Ayaw ka bala ka bahin ni Ana. Kay ako ang magatabang nimo. Oops! Takong sayop ka ng imong nahukman. Ayaw pagdali-dali sa imong desisyon. Nga mo pauli ngadto sa inyong probinsya. Tungod kay niya dinhi ang kabulahanan. Yes. Oh, yes. Tabangan ti ka. Basta kay tabangin lang sa ko, ha? Magkita ta. Natay sabutan. Naku, importanteng likaw, Ringo. Kuya ganti ka, boss? Ayaw na. Mandal na boss akon. May isago ka na mo. Oo, Ringo. Pero sa pagkakaroon, relax lang ko na mo din eh. Boss. Sugdan ko na ang mga lakang. Kung saon nga akong makuha sa nakong kasayon ang anak ni anhing General Mart Oknes nga si Aliyah. Na, bilip ka kung mo ng bahina, busing. Ha? Why di bahimo kung ikaw na mo'y mahimong plano? Ako ang klase sa tao nga di gyud baka maumudawat o kapildihan, Ringo. Boss Major. Mao nga dili gyud ko mahimong mapakyas. Buhaton ako ang tanan. Kutob sa kong mahimo. Aron makuha kitong Aliyah gikan sa mga kamot ni Misael. Ya, boss. Huwag mo nang madaw niya din eh. Saan? Unsa pa? Akong himuong duwaan una panako patyon. Wa pa siya maabot. Ang noon, napamay nahibiling 20 minutos sa gihatag ko niyang oras na magkita kami ng maong restaurant. Nanayandam nga mga pagkaon. Karon agnahon sig pangaon, una pa ang importante namong paresultihan. Naala siya. Siya na kanang nisuot. May kay ni nagyod ka. Di lang ko i-order ng daan nga mga pagkaon. Dali, lingko na rin. Sa kay plano karon sa kagaw, no?
Kinahanglan yun nga maalkontrahan ang bisan unsa nga mga dautan niyang plano. Kano sa pagka na to siya makuha, bay? Bay Sarge, Kilala nga makuha gina to siya. Kiyo dili, bay. Dagka mga inusinting mapagan. husto ka Bay Sarge. Apan dili kalimot nga igmat sab kaayo ang kagaw. Mulakaw ka, bay. Ako'y mangita siya lungga nga gitaguan karon. Unya na Bay Sarge. Mangitaon na taog kasaligang ikapuli sa namatay nga si Nang Butsyang. Aron na ay kauban din si Alia kung malakaw ta. Mag-hire o gatabang, bay? Di ka ata delikado, anak, bay, Misael. Kanalang kaila natong daan. O baka i-rekomendar gikan sa atong mga kaila. Uy, kalisod na pangitahon karong panahon na, bay. Pamasil na ta. May mga kaila na kong gipagsultihan bahin ni Ana. Bay, di ka taharam sudlan og tikoy sa kaaway, anak. Bay Sarge, Ako lang ba? Di kita pataka og salig, bay. tuod no? Gusto ka Bay Sarge? Unsa gide inyong gisabutan ni Miss Alia bahin na ng planuha, bay? May punto sab si Bay Sarge, di ba? Oo. Doon kay may mong masudlan taog tikoy sa kaaway kon magpataka lang ta sa pagkuhag ikapuli kang anhing ng Butsyang. Wa naging makalabaw pa ni ng Butsyang. Aliha, Kalit na hinon kong nahinumtum ni ng Butsyang. Gimingaw na hinon ko niya, Misael. isa na ko gani. Bation ako ang kaluoy samtang makunahon ako ni anhing ng Butsyang. Dili lalim ang iyang kidagatan sa mga kamot sa kagaw nga medyo kaspa. Misael, Paninlan gid ako siya sa daghang kinabuhi nga iyang giutang. Usa na niya na ang kinabuhi sa akong pinangkang inahan ug sa kinabuhi sab ni anhing Shermart. Mayo magyud sa kaniadto sa intelligent gathering ka na si Codename Alba, bay. Unya, may relasyon pag sila ni Glina. Siya rog wag gid siya may baw ug asa sekretong dapit sa sindikato sa Markang Dragon. Bay Sarge, Di ba, bay? Bay Sarge, dili ingon niya na kasayon aron itugan ni Miss Glina ang pinakasensitibong kasayuran bahin sa sindikato Bay Sarge. Oh, mo sa noon. Pero anad bunta siya og mga bitik-bitik nga istorya, di ba? Di man sad ingon niya na kasayon bit kon si Glina. Mat-an patos pinya tumbayhana. Ay, kalma na sa binja ko, eh. Pandir mas babae. Ang tawag ana Bay Sarge, respeto alang sa usa ka lalaki ngadto sa babae nga iyang gihigugma. Mo ba? Ug dili ka makarelate ni ana kay wa man ka makasuway og pakigrelasyon. Bay, ang babae magud kuno kung imong bibibibihon, mugara. Uma ko na dili mo respeto sa lalaki. Depende ra gina, Bay Sarge. Aw sumagot, si Alia, nakita ba gud nimo nga wa siya mo respeto nako? Oh, di no? Maong ikaw, panguyab na. Aron nga makarelate pud ka. Malas man, bay. Kaya ang babae nga akong gitiman ang panguyaban, naunahan ko. Gitaban sa ginganlan og Erwin. Ha? Hoy matong babayhana. Kalimot ka? Katugigan lang og Lorena ba? Nga katabang nilang maming. Ikaw manggod. Yusi ka na gini mo ang kamatinud-anon sa gugma ni anhing nagbutsyang diha nimo. Sa buhi pa siya. Katuunta. Bay, kalimtan na to ng bahina, bay. Hatagan na to sa hingpit nga pagpahuway sa kalinaw sinang butyang. Kaya magunahon na ako, makusinsya ko, bay. Sorry. Sorry kay Bay Sarge. Sige bay. Kalimtan na to katong bahina. Salamat, bay Misael. Misael, unsay ako ikalagit? Binjak. Tabangi ko. Tabangi ko aron madumduman ako ang lungga sa kagaw nga Bijur Kaspar. Misael, Kumbinsira ko nga mitraidor na si Glina sa organisasyon sa Markang Dragon. Pinaagi sa paghatag mo na ako og iwan info bahin sa numero 1 kagaw sa Katilingban.
Lakip sigli na nagmatgon sa imong nga lihok nga di masunog. Busa, ihisabtan ako siya nga tak-om kanunay ang iyang baba kung maghiskot mi bahin ni ana. Walang kakaisunod Lina sa iyang bulsa, Binjak. Misael, Ayaw kumpiyansa. Ayaw itugot nga mahitabo ang mga panghitabo sa kagahapon. Ayaw gipaabuta nga sa ikaduhang higayon. Mahug ka sa alaot sa mga kamot sa kagaw nga Major Resito Gaspar. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.